Naksana teu nonda kelas ya na ya wongo eva tamba intu tu nan gulen go birna baiti kendo go buli sana ya 11 na lisuni di bosa go biti en baiti kendo go buli na bosa go biti na ulu tangal di na tobo go konua kina ken ulu tangal lai nampula wa kaitan mana go ngole cuma ya na masu masu go nampula go tamba go en masu masu di tobo go ke itu itu di masu masu en nantua na na non relation siya nang nagpe-pribitero ni bir na embaitin kedua, embaitin keruh kata lagi ni bertu embaitin keturwa buli ya na non takor buli na buli toraki siya na high school di ena non da klase ko rawan di kenta na embaitin kedua buli ena kami nomor tu weekend siya profesor mandan na inaki ni na may bata pa rin na non tu klase kita na kaya na makimena matang tu weekend dua Kama klasyon go sa tuntunan namin dakila na ito si tiki pula isa sa bisa. So na non tiki ni pula na ituki na ngawin ni kuwa si sombe na non da ito ni pula na ituki sa bisa. And siya nga rin na taro na bisa. And hayatong namin bisa sa tuntunan ni Bultambo. Mamali siya nga rin na taro na bisa. Sa hayatong tingong may mamalo na bisa. Nagkawala nga namin dakila. Tama na karan do kweto na ngon iliw. Tama na bisa. Sampai siya na ngon kuwa. Tama may paguna. Nabibisa ko Nagkaroon natama ng kalasyon ko, uwan yun yun sa naroon yung nakikilanak, kaya iparaw. Siya na iparaw, ang daw yato yung lunabikan, daw yato yung kinakyan sa atin ako nila. Dama na bisaw, ang ko, dama, ebo ni bisaw. Gore ito na bikalili mo na kinibulyon ko. Sinabi ka, na makimenta na kila, pero ni may pagkataparin na nung kalasyon. Siya na nga, nasa may pagkataparin kita. Kalasyon ko. Ito sa natin ko sa ramanda ni Ramon, nagkanaluray, iso na bika so e pai dure na oneliu na keni matai tu na rita sarman tanga na puli ai tu na rita eu tau sa wase tu luconga gure na bika ke tu na rita el lipsar tu sare desa kita ni paro ni bula sa total tonga gure ra na bisau ai na buni bisau sange tiu na keni kerua ni was-was na oneliu kena ngau nongko na iba matango autor mai yan na na ilaban ni Terungi ni PGA 11 Certificate Examination 2018. Okay. Ito na rekomenda. Tapi kami balik ke buku. Yang na tarong na tapos naman tani paro ni kuliah tu nang oniliu. Tapos naman tani paro ni kuliah tu nang oniliu. To buli tarong ni nang oniliu uira na oniliu uira na nonton kas. Era buli nami balik. Nanu matiko ako matalta sa weekend ko na isang taro-maro ta kini nung dulu tinagawalu kawaro ta kana tamata buli era nang taro era buli nga may bali nang oniliw di baro di buli nang oniliw o era nang kasi era buli nga may bali o era natangani era buli nga bir teman ra kitukan ra or natangani bali era na rito chong anto ni wali titi era na muri tu ay sari di tanga bati kitukan ra salaw ni titi at salaw talaga ni titi sari tangan ni salaw oy di bata ka or sa muri talaga napano ya er nagintuli ta kilamay kino na titi kilamay kino ira ni baro ni mung nagito ni bula kinen jora ya bata bor na lew na manelew er buli nga bitin na kimbun er rito nga na bisinga na mas niya kana rito nga na bisinga na na isang sanga ni kakana er rito nga na bisinga ni sa tali to na ibe er sa mamuli tanto nga pamalwa ya sera di baro ni non buli ora na non tangkasya ng unili. Sakit to sa nanguna. Nanguna sa tiwo, kachubik ka na ako ni nung kelas. Nabisaw at siya ni raw. Siya ni raw dito araw. Nabisaw. Kaya ito nga may nakawal nga mita. Tundon naman dati ko man nabisaw. Yan tundon naman na naging karaw na nabisaw na kay. Kinatap nabisaw na. Pati yan tundon naman na ito. Sakay, nanguna siya nga iliw. Nanguna siya nga kumikin na nalod. Ito ni Paro ni Huli, siya nga may pampasita. Era huli nga natak. Mata pa rin na Kali harus cuma takai balik, ya pasang. Gua nang unili, pasang. Nabuli, endo tuh ni baru nabuli era las ni tapabi o kenta kana ko ni kuwa.
era buli tungan ndo orang ana rugu pun kau de banga buli mangkuli ngai bulu tungan asit koro alain tambi tukina ta tukina na buli se na buno satu sona koro satu kana bale makor asale buli talake wadi ne ken kasni bu ando ken kasni wirna dam wirna nando kaulutu erlamai balatin sabi rara to bale le nambula sarbi kila to bale le wili sar kutu to mai sona bika bu wir sarang wir sana mikasni buli iyo enang liu etar Intona ngone vala, merda, mena moku, etara, dona ngone vala, mena moku. Sake teu le bisau na ngone ni kua. Ngone bisau, na ngone na ngone ngone bisau, santa buli na korli buli. Ai me kata na bit korli buli satu ngor no William Cross College na ratu kanta buli school na China Rain. Guri kita guri, erna bit korli buli erna ngonongo. Santu na korli buli ang sa law kit kit. Buli korli buli sa tiun kas ni buli na buli di karena wai bola. Nah, sa siya ni makata ilu o ko ngai kaulu tu chomai saran bebe buli. Go sa tiun nga matampai dua o irerlai nidan kena korre buli emer bai bola ken. Sa tiun na korre buli ni buli tara. Iliu erra buli rama. Buli nga may nabika erra raida chunga. Yango keba kau bian dua biar nanti tarbale usan lai buli sana ngai to na kena korre buli baru tak. Dovia buli wasanga sati una kurdi buli di buli wasanga. Ya na bisa wesa mampas kita kena ngon buah. Buli deliu pai bola kacing manang lo na buli tarakit. Sati una tuntut ini ko ni mer buli kena na tanga kena leo. Sa buli di nabele so di di so ko pi de kena bola marutak. De bayang tak. Ti una isulun dui. Be kata na evan babi kan na uniform. Ti una isulun di so entar maki. Wata kelai sulun dia sebentar maki waktu klaira era korde buli era dilewa sa sianga di bemoku wira nagasin buli sara ni tori dike esonan duin lalai na buli nang ngone liu kina buli nang onongo o cha tu sangere na matar asu mata buli bisa sona buli bisa war satu buli na di maluai kina mata tamata nang ono satu so kina nonton santa mai bulan itu rumaki saya tuh mayroon na bulangi santa mai bula bi maluai siya ang ditana bi maluai e binana bi maluai nang ono satu mai kina na bi maluai alam sa may akin sa tiwu may sakaw talaga may kina ni walwali ni bulibo iya ni saya tuh may walwali ni bulibo sa tiwu may pambasi at haki na bisaw eh sa tiwu may pambasi at haki na bisaw total na bulibisaw na bibator da taki. Berjungur na kini karo na bibator da taki. Na ilabo. Eh? Sa may bisaw taki. Sa may bator da taki na ni walwali no dokuli. Na sabi ko to kau tamay ilabo kita bibator da taki. Kinundua nga na buli ko nga ni bisaw. Ni sabi bisaw nga na bisaw nga na nga. Nga tamay na bisaw nga na. Total na bisaw tonggor ng dasati gumat sa bawati magkina o kaya siya nila naka yo sura ka endare ni magbungabuna sa bibisyo ta ka may paro ni buli era buli kina non tagas era buli tu kina non tagas maka sa may pat tarambali taki sa may pat torreta ni wala wala buli yo meta nang karauna era talaga ni nakut bibig ya ta sura ta ke maka sa tolo sibia sa da sibia sa yo siya kan ikaw bimarin ta chubiki atra ka mo be ka bimarin ka nga ta buli chiki ibaro ni bula ibaro ni bule na ngone liu kini ibaro ni bule na ngone kuwa kina tama na buli bisa ndo tale na buli bisa to borda do ni ngone ni taraida eliu ni do na ngone hala ada ba ya kana kuita taki na ngone ni kuwa boleh tong korera sada sa siang na bibo di mamali tama buli bisa na mo mo sa misya kira bibo baleta na non ra to na ngone kwa sa ti kwa na ngone Pamotin sa mata na ni parang yung bula, may balata na buli, nangaw na iliw, nanungo, kinakunsa. Ito na rin mga nakinikarbo, balitira na marama. E nangaw na iliw na marama, ito ki. Nang karama nga, namumali. Wirang ko na ito may bahay. Ang karama matang pagdusra nga, nakayang balata na bahay. Na iti ko, nang daw parong, kasi nga di bahay tabi na mga tulawa. Ngaw na ni boss, siya nga nito mga tulawa, kito na marama. Siya nga nito liliwan na matang boss, gua nangaw na iliw. Iya,
baka ito nito mo kay ko tumay baka right sumukina ay baka isang nitubir nito na tudono ay endo nga nakasadaw nama itu nga bira iya yan abi karikilikin na marama sila mga ritag na marama inang niliw wirang go eran tabi sartungan tabi nga di rong wirang nga naturang wirang nga natama na pibubali wirang go arang pilitagi sa kaya may nangunan ko rawan nangunan ni kuwa sila ipinay sa biu na bubali kan sarava na marama isa tibu merto reso itu piluta kini pibu eso ervi kordi puli ervi puno ervi tamba di tata kiso ervi kampanye ervi matintu sarava sa sira lang ani kay tongay bali me kata ili er sa tibu mersa lade mai kan putura di tata eh na biu na bubali kata er watula watalanga kan bubali yana ya busa yana pendua di tata yana matintu Yesu ni bisa sa papasi ka takya ng ulit ko. Sa tiumer ro ng tonda sa tiumer sa sulbir ng lalaki na tutur di pot pilwa. En na lomo ni non rapubali, na lomo ni non rebusa, na lomo ni non pakua, era pono di vaka kina matentu. En ang ulang ko. Era sa boy tutuli lebo na matentu kina pono di bingkarab so. Sa tiu talaga na dapat. Sa tiu talaga na non ratundo. Ay, wera na maram sa tiu na non ratundo na mo. Tama na pud bisa. Turang reda na pud bisa balik tambayan din sa may maluway kir na mata tua jadi kerua sa tibu menta sa biburi pero kaya baru tinto kaya na na isolitar ni rondolutin kawan sa masing pera nonto sa may bimuri na kinibal balik sa may bamuri ani to ni bulan ni bimatin tu tentali so ni labo na kinsa sa wasa garay na tomata marara kami raukin ng bulan raukin ni labo sabi sa kami nangaw. Doon na bulim ni bisa biya. Bisa nga nangaw. Napawati, bitumaki. Ay, sa tibo man may pawati bitumaki. Ay, talang ay suaka. Isa may pawa bunuto na tama. May pawa bunuto na bisa. Naroon, ito sa nang ulit talaman na nakinikito. Induto na nga, daw ng Davital no, anipingo mo na ngunubi ni, mo. Gondo ni paraw ni bula. Tunarega mata na famsar mata na ngunubi niya ko na enang niliw. May kaya parang ito ka. Na labi-labi ni solitaro kera na ni solitaro ni Ronondolu tinkawan. Nangulog niya ko. Kay ora kini pamatal. Kaya way ni puno mga turang. Erang bubang na turang kira tama. Tama tangan ni kumbul. Tangan ni kumbul kimbali na tambang dito. Ay siya na kalalay. Ay way ni puno turang erang bubang na turang kira na kumbul. Moving nga en ang ni sombo pa. El los na ibo kanda umetaki. Kaya naman tanap yung karakat niya. Moving nga en ang ni sombo wakabu. Iya, el los na ibo kanda umetaki. Baka tayo nagaya niya ko na may tanoa na imbo ng pilo ni bona. Moving nga na ko na bulong-bulong. Eratiya nga na menre bona. Ito gira na bisa ko na ngunit. Tapos ang bubi tapos bisip sa papas kita ganoon. Yan ang unong ko. Ersa ngunyang ko na ng gasi, dhaw elewa kena ngone elewa. Sampo ya tala ngabi so sarabi kim di na baro mo tuming mo buli. Hindi mo yan ko na tala. Okay. Yan ang bisa. Sa nguno ba Italia ng unong ko. Ersa nguno ba talaga bikay kayo na di matatamat ng taliso. Nguno bi na bi mo makete. Saling nguno bi ang ngayon salah. Nguno bi na loma di makete. Sampo ya to nararaning gito. Di mo taliso. Payang tayo walim na ko naman do. Me kaya may buto. Sesa buto ti may melos e kauno bi. Payang tayo walim sa sulong mamari melos kina nang ko. Salos na ko na en bisen boketi. Business tag. So na bisa sa pampasita. Nang nili. Way nga di benua paturan. Way di benua paturan. Ngaw ni kuwa sa puro nila. Nangaw ni kuwa nayaya sa siyang din makatagin na ko na nangaw ni kuwa na ulo niya ko na tamata pa bitali sa ulo niya ko na tangani leo wani budi warna
Wiki kai puno ni ngune angkon sa sangan ki undu bingai dan dona puno ni vital no bot kurangan sang undu binang kona vi puno kit kala sang undu binang kona ena vi puno kit kala sama vital yo taki sama vital yo taki iya dapat na pun bisa dapat na pun bisa usai kona vi maluai kit na vi mata sabi biali na nang angkon ni situ ki jolan sabi dia champion di sono ngono go waktu na kanto kanto iya na pun bisa Nanon sa may bula pi mai wal kir tabi mata tama talis. Sandi utala nga nabi murmuri nailabu. Nailabu sa pabun kir sa sakali tiang gona wal nga. Me wani pun. Sa tiang gona nang gona sa pa taki. Sa sakan niang ko nang unang ko sa sakan di kan unang ko mo tuwa. Do bitang non di na lang magila na kira unang ko. Nang unang ko sa kan pangkaran las. Mendo na puno mentale bi maru tito ki. Yana bisa. Sa bisa ni wal ni kina ulu nang kon sa bisa para makakina na yaya ni kina paru ta kina kon menam bese menam bilo kaya paru ta kina enan kadi bilo ai bilang kon ono ko sa mga tinga na bilo nga sala na tano sa mga tinga na naman ni ko na bese na enimbo sina yunu sa mga tinga na ni ko na ba mga tinga ko nagsulu mama sa susilika nabuni Bisau tu sa Tongo Resau ni matay ni wasi-wasi kina na nabuni Bisau kina udu kina. Tu na rin mandan kina parang nambula bakor. Tu rin mandan bula bakor. Gua na ibaro ni no rembulan na lo menindo ni tiu kina lo menindo kor. Nangun endiu en dua manelwa. O dia matolo. Udu mga natural matalo. Matana ta kina bula di biro ko kina pinto kai. Matagalian dua kelana no itabi. Matagalian dua era kelana no itabi. Sagai usututu ni pula ni sole paki pula ni viroro pula ni virri reidino pula ni vina bumi kena pula ni vik endo ni ko pula rampula tu kina no rampula mak do na imbole do dari bos wak sini wak dari bos wabik do watongo ninda tu bata era no wai ngambal nangau na ninda tu bata gena bakla ura nanga sinangau ni Vevakato saruti mekana ndo kuku no o Solomoni no boso bimbal ma no mondo kenda ul mai per ngas kalolo rama era bulan sol bulan na bulan di tava watu ai do tunga na bunor la ko tu do tunga na bunor la ko tu palta in doni maro ni bul ya nai man rain di bula ya era bula kina na kasir ngau ni liu bulan na biru kobi bulan na bitu kai do na no di liu matagali atuan kilana no itai kilana na seranga no mitai kyo mbati go klai tango makana kyo tota kyo sautura kyo mona me raida me na me ko bichu ni tutu ni pili taki ke ko mati konua mona ya rabo chuna no mitai ke ko ombete yugo kila chuna no mitai na lo no kono ke ko mona ndau na karo ni jume ka kuni era lita ina tino tau ka kuni me maro te ichio na sasalu kena ika me kena na tura ya esa ni dona kapu indonga na kai chuki ro ni na bulan ni nonda ba e pulo na bulan ni nonda bi ro ko ke na bulan ni vito kai aro te mekani bota mi do bilo ni me bokane ma di bitin tu kita do baby usibiti and be maka eh pelo maninga be kain to bitin do bi usibiti na bi paroro ya na ya punya muna sautu non rangkasi na ngoneliu rangkasi na ngoneliu siang na labu siang na yau liliu bukatango na era bo yau tiranga na kakka na kwamba rawkin ng bulan di riri bulan di rongo ko tin bulan ena ngone ni kuwa sale muna lewa rongodi wata tau lewa mortu ng kasi o turangan ya busa en totale isang kati turangan ya busa patau lewa tal turangan panasa sale muna lewa ita isang ngot sa siang na biro siya matana ta kini paro mo kuno siya ni gili sa lebir ko siya ni matana ta kini paro mo le orang daw kay tu ni le orang daw kay tu na paro mo kuno esa kamukap iya kamukap pa dikep pamalu ni paro mo kuno iso ni paro mo kuno enta na ren rite pambasiti nga kin na bul ko na pula ni non da pinto kai bulan ni biro ko kin na bulan ni pinto kai
Ya nabi kai pambasya takbir nakasya ng liliw. Eh, wala nang wan na kila no rita bibir nakasya. Balatana ucinga sana lay ucay. Nangono ni ko sa nanu mi sa tutu batakir nga na kubo ni kwento may daki bataki kwento. Siya, siya di nangono iliw siya. Enang kayado ngamay, enang kayado ngamay. Tutun din ko sa enang kayati ngamay. Ay, enang kayati ngamay na to. Enang kayado ngamay na lumungaw. Enang kayado ngamay na lumungaw. Balatana nagkarto sa kamanang kasi, siya nila nutu and nagdudu ya me anak kuda nagdudu kina kaya kaya satu tu mata kita ngana mata kuku kaya da biu da tala tanga min dona ngomi burku berarti bucingan da do tanga ngomi mentalista kira ni ni siya ni pa ya na tabu e pa bitar tarabi dona itapa kira do tanga kaya ba itu do me basi tu so kaya da nagdudu chona kira kita na ngone na nota itu na tapa roro ta kira no kas o era nang kasi kira tinda na no rita bi bai mo tabu kurang ko meron gitu mandir kaya ba Rukoma lemah, rukoma lemah. Yan ibaro ni bula. Yan ang di kuha. Sasya. Pero nang ni sandre tatinga sasya nga gibi barong birong kasi no tabi kurkuro. Ke don kasi to elo mea balatin siya kata chone pindi taki. Kung bulo kata loko bida na pananan bida na pakasam min dotan nga. Dotal na no ni lolo. Sasya nga nabi rukobi. Siya matana taki ni paro ko kuno. Wisi na lo mani matanggali. Ganito ulim nga sa doon ka nalibdiwisi na lumbang ka. Nagirong-rongan do sa paral ka. Nagirong-rongan do sa buo. Ay, non to matakali kinako. Tirba ko. Tigara chungor na bisyo ngoni ko. Tamata sang karap ka katiko na naong. Manong nagta. Nanumi ko nga kat. Balatin bewa yung manta. O narapit pa mo. Uy, sa binatubek ka sa dubela ng utang. Sa linggi ang mungkin numitalim, sa linggi ang mungkin numito na niyo, tunatabling, o sa rita ka mga nanugusong ko pagkatiyo. Siya. Non ti paraw pa po nurang on din. Yung pasiliki na nabiro ko dito. Ya, do wata wulta virtu ibalik. Sa raw na nungsong ko, yung waro ta ka na nungsong. Waro ta raman ta berarti mo kuno tomato to warag. Wara ka bana raw binasa na po dito. Waro ta raw turmat. Sabi avatu ndo na nungsong ko beta songo ni sinisudo ni don kam don tedim si don lebim. Si nom si waro ta raw na kami tiyor na nakausahan kita ka nangono sa waro kin. Si sa waro be men don lolo ni don som. Don bena kamu mati. May na total na ko. Ano yung gagawin ko pasukin. Siya nga sa tunga sa pamatian na kinamano raw at kanaya tunga so gunit tunga na bola ito sa numban do sala. Mula na virtu ng talim, mula na virtu ng kasi, mula na virtu ng gona kini baro. Baro ta raw na bika sa kilan sa raw. Gaya wala ko li baro ta buwan ng talim. Di baro ta virtu ng kasi. Dan tabi mo marita chonga di nanum duyaw mata na ko siya. Duyaw na puni so mati ni ko masukin na sa baro ta. Vivi mato be ne keni pemate wa kon. May nanumo marita to nga nanumo rukubir kakuni kakuni na numan niya sa rawatan ba nga sa liw na numuyaw usaran grab nga katay numsong baro tara numsong kay baro ta esa na mo hindi kin mo yo biu sibit na bi baro ta yo baro ta ata mo sa kita ka ba ngunit sa nagiro mo kin to sa nagikadtal ta like tal mata ni so talaka ay yani baro era bulakin na nung tanggasin ng saya linangon ni nangon ni ko sa pagkatuin doon nabiwag ka ni sana sa makasasang tunabiwag ka o tungaw lang doon lumso tungaw lang garap lumso iya so nabibisaw sa pambasita kita ng kuha and then around ni kaya mga buna nagbibisaw so na kaya buna nabisaw naghuli sa naghuli binaka sa naghuli tama sa mamandabi kaya na nang dabi roro kopi pala tayo sa radio nga o sa labiti yung naikina ko sa doon doon mo ka pamon bolong tayo sa naghuli nabula-bula nabula-bula. Oh, sa kun la ortu gor itu na sindona ken rtu ya. Rtu gor tu na siyang na bibu kinabunok. Total gor na bibu pator taki. Total nga na pa wati bidur maki. So ka. Siya may babu tu. Bisaw yan na non tambula pa. Siya nga doon meta na bitang ako. Doon meta na bitang na kena wabulidi. Na non ta pabulida siya na non dali subatali.
Ram dengan sona teman-teman. Tali dari itu sona kandang na India. Sona corona benar saling bulu kini sona sama tambo sarana. Sona sama kamu sarana. Sara uli kira sarana. Balik tetap. Itu tuh na. Au kacukin na non rito po ni bulan na non riparo ng kasi ng ubili. Orang ni Pantita ka ni Bakalo. Bakalo. Nabuno kay kina ni Bakalo ron eh. Nabuno kay kina Pantita kina ni Bakalo. Baleta na ito po ni bulan. Sir kina pagperta niya ba principle of life. May paro ng bulan ng bulota. Nare-resume ba anak ka? Kalau bengarang karam ng ubili ko pipita lagi. Yan ang uning kasama visu takin na malilay minta ibang mulya. Minta ibang view kan ta po non ta kluna. Bulan ni bilo mani na bulan ni bilo rumodin. Bulan ni tawa. Na buno ka chukin. Siya kan doon buno din farkina. Boleh tanong rambulan ba ko. Or non kasi na modeli. Nasali ni pa ko tuku pa benua. Tulo naman ta nasali ni pa ko tuku pa benua. Nangonin ko bisa telatur sa ra wala pa. Nangoneliu itigo ira na kena tamata era bisa lagi. Karena kau tani tutu papan waso, duin ni tutu kun, duin ni bikai buatan Burkina, na tempuan, nengkona, tunga na kina tamata, tunga na usi bos, tunga na mata kali, karena tampan di paku tutu, harus tu na mata di paku, sangat tu na tamata bisa lagi, bisa leso, era siapa kina na bikorko, siya na bi mata kimbe kana no mata kina dona ko, na bi kana ba tortur ng kasit ko. Siya kan indo itunga kau tani tutu mo bitalia. E solenga kede na piu kani panra na tutuku e pakatau e pakatandu mataki. Nindo na tutuku e pakatandu mataki ni paritaki. E solenga kede ko na piu kani panra. E tutuku papanua. E tutuku papanua. Katiko na kena rukobi kena tokai. Ne tutuku papanua tiko na kena rukobi kena tokai. Kei tu kena na manda na onongo. Sabaka ni tutuku kena tamu. Roro tunga ko Singa tampangan namba gitu. Siapa ko ni tutu ko na taliboni kay na ipola mata. Na tama na ipola mata. Kila tunggu na ipola mata. Ipola mata Facebook. Kaya di pamandi po ng kuha Facebook. Bola mata. Dua nga na tamata sa araw ni kuta ni tutu papanua. Dua nga na tamata itu papola utuk. Tos. Sa talingin do mera matini po nung kay po na ko. Ringa sa tukur kita lang nga matagal na pambati. Ramdangan itu rang tapi. Kuta ni tutu po. Era bisa na mo. Satu kuni wala nga natutupo kasi ang nakaya mo itong buriba. Saan kirangani? Ano? Iyo. Siapa tuh kan? Momo bemarita cuman. Nyo kasi. Sasangan indo na kena yawe kau. Sasangan indo na kena. Balat na sama ipiawa kinabunan ng China. Ya na po na ito ng ilibita. Erto kailangan na lin po bali na ako ang karagama. Saling bakit tutuk. Sasangan iba kau tutuk. Sa dong nam dolan kan mundum ko don dong along mundum ko kim dong ando sangrap mundum ko sa siang lo na ken ko bi ken da siang lo na ken ko bi ken to kai sangai ti orang na budi bisau dapat tunan no man pa budi bisau dua bola bola labo ko gorara ke chuket cho anu ko bal raro na no bitro bola bi malwai non sa men bola bi maki na puli na pipa tolle taki kina non sa pawati bitu mai ko kita sono ka mata-mata ni pambasita ki bisau sala di waktu tutuku papanua na lutu en total ni paro di bulan na lutu di na be aning gay na lutu po sumato na karakteru ka erban jota ka tanang gay rita na tama kina dina iyo na lutu tore naman nga na po na lutu enang mo nili karena dong karabi kalubu kaya mali nang karabi kalubu era kabu era nang kasing liu ni kuha enda tu sa ito kira itu sa karabi ng kuha liu orang karabi na kalubu kaya ni karuha urang anang bete urang anang matang kali bete sanga itiwo ko na bete lego era tu tunga na bur kalubu merah erang orang dong karabi
bola wali cukur bete mata takir ni dunia busa biir na kelubu karena itu nggak ada patah bus so embur kelubu yang karena bang ibi lo menbur kelubu siapa nih kalau tamu kau tinggal injon lewat kira kira bisa buat di kelubu kau non repambok tapi kapan temor ya nang uniliu yang karena kelubu pambuk terkawan temor siapa nih kalau tamu bete nggak ada mata-mata yang karena kelubu nono leu na matulog sa tayo dati enta sandu imbet tadi kenta ngaku na tulog ay ano buda tulikin na uchisu ay wana marami sa maria ena na non rawan shot na kitu rawan go dona ngau na era lutu ay Jerusalem dona ngau na era lutu no don karna ulu no lutu no ulu no yo ko nga sabi lutu biya lutu nga ba ya ka pakai Cina yung pala sa uy ko ano beti tegi ko na levo na mata lutu sa tayo taki sa dimbe teki nga bona klu na talaga sa tuyo ni varaw ni grab klu bayang ta kiniya di ba tangi na mo sa klu li siya eh di naman mo yung grab kina na lutu ang ni ko sa grab rara bali ni alo bali ni songo bali sa doang na kina bali liu udah kalundon doang ya na bisaw kung ni sulu din ni sulu antara maki ang lutu jogo di sana di paritaki ay sa au kachubi kenda ni sa tos tonga na ngauna sa bamba sigita kina bisau iyo me bisau to sor bi kalai ko hari bisu pa mo waro ya ay bayang taki ibola tak kini bol sherry kana ho ditutu enang dari ku to man tanga bisau lewu oke terserang anda sa bete tiket iliu o bete nga bete lewu orto nga matanggal bete yorong gor do mata mata tiket tu berna ay berna kelu kiri keruan ili orang karabi kalu mat ka orang karabi kalu oke na terus ang karama na kalu di no chopa ay dalu bera na kurang o Yesu Kristo ya lo tabu dan tabu bibi buat ya na tul tu sang karama tul tu sang karama na ngomong bera na ngodi liu orang karama ngada tabu ya orang karama ngada karu ya to gere tunggu na budi bisa so na budi bisa bodi na kina tabe lo tin kawal tul sa kelima biar na kulotu Wambao tanyo tinambulongo total 6 bulan ya 6 bulan tahu mundu na bulan saya bisa tati ko mas dakila siya na bulong siya ng nabikin total 6 bulan sampai mai ya kay mga bulan na bisa bula bi maluay nanon sa may bula bi dumaki sa rato may papalangi at meron daw ka luto isibis sa tabi na luto sa may mga bulan na bisa nanon sa may buli kina bula ni bibator taki ora ka sa may bisu taka di ba nanon luto ang den ko somati ninda rita na somati ramon Namorelio and daw kawawon mo nitutugo ni mati. Daw kaw nagkinitutugo. Nangoran ni kuwa, gerti nga. Asya talang daw kaw sa ngon rendre. Karami na mati na koro, kambulkin na, yaw papiti nga lauray, and sobrang mati. Ay, karami na mati na koro, kambulkin na yaw, bulukin na yaw, baka piti nga lauray, and sobrang mati. Paro ta kina mangiti ni burua, karapa ni binata kiwira na weka erwalen somati. Garapa na matanggali, siya mo na somati, lauray na taka na kirisol ba. Tambong nga na udiway, kina kumibir na turang, siya siya tambong nga na udiway, kina kumibir na turang, kina ulun na makama. Aran do tambo toron turang, tambo tuso na udiway, ay tambong beso na matasawal pa yung turang, balon dari gulgoli, tambo na gulgoli yung pando na turang. Ay tambo siyang do kutsi na marama. Eh, so ni paraw niya non ra garap na somati. Baka na kinitutuko, araw tagi na kinayaw, araw tagi na kina mangiti, gara na kina murua, kina vika keve pa turkina. Garap na matanggali, siya na puso na somati. Ay, nangunan ni kuwa, lebo na sala ni baka tutuko ni mati. Telepon ni, ay bola mata, email, ay, kina sotan. Garap na tao, ni somati ka bulong akin, ay, isa. Kung kasang bulong ay tao niya, sindi korong ya so na bisa sa may pamprastan. Ay, yaw ni remo sa kau kinanayaya huli. And sto may makana flawa, paisi naman ray, biscuit.
Isang ditarang wan, isang ditarang. Nakau me kacu weekend. Into buli da wan chongago. Ata barando da kabeli. Dava tu sa mai da kabeli na ngau. Au kai tigo. Vitalio aku na falau, si aku na tais. Ai. Dendrenga mo kuting ko. Ai. Dendrenga melo chonai alu no muli ring. Siang no li ring wan. Ai. Siang li ring wala nga mo li ring wal tunga. Ai. Kila chono li shota be biu kani. Mata na driver wakini. Yana pun sapa ni linga kina. Di bang na kai kau. Yana ya kau kina tutu batiti. Sasya na mangiti ni burwa barutak. Si burwa kanang. Ai sama tutunga weekend diliu. Ndio chimango ndo mati. Sakit ruas ng burwa. On manu kin kena mangiti. Tanang kendo kadikan tuturan koro. Na burwa ni. Ai tagay. Luto na matangkan liyo ka. Sakit kadibaiti. Ai sanang kendo kadibaiti. Yan ang ulit ko sa saya. Sa unang sa ibang burkina. Benar sa rojo na ibarate chuki. Ngren me barate chunga weekend ni na uting mo na sabu chunga ditutuk. Na uting chunga mo na masuk ngelen sing takan di loko. Akhirnya kira ni ngeli ustal mai itu setelah tini tiga kali lai dan tanah ke bai window bita cuki sana kira buru tal chunga. Ai sabab nanon tagai kana ya sam tal chunga. Iliu namburu na kini bali. Namburu si ko na mangiti. Tawi pa Pilipina ka virna we kara lautu mai. Sulit tu nanon rangaun nanon rapi ka wita kira la mai maramai lukosi. And era pun nandu baru tiki na namburu. Yo, siang nila. Ai stavo chonang un rendre. Yo, era vi kando da na ngoneli. Ke orawa. Era mo ka chu lir na gas no ri siang na non ria. Endo kana karaba yo itu kira. Iti na man kakana ngona ka itu bir. Era pun na linga ku kiri pa ya so. Boleh ni takto na so gumeta ng bungin ro. Takto na so gumeta ng bungin ro. Bertanda. Ona rawan na kapito na matanggal lima rupa ya ke bukera. Ke tau chu na ke palpa. Tau chu na lo. Yung ba ni tiu na kaka. Tiu na ya urano karap. Sasyangan na mangiti ni burua baru tag si burua kana. Grabe so mati sasyangan ni karap na kali siya bus kata na unin kuwa baru bisa. Sa karap nga na mata bubal ni kuwa mati. Kembali sa doon ay mati. Turman to sa mati nga doon lang mo bubal. O yung musa na tumot nga mo na karap na kiyan man na liw. Siya saram na doon kay tuyo lang alibarong untuk naging vivo hindi naging pandigalingan hindi naging tubo kaki nalun niya bus kaya kita sama ngoni kuwa sa vivia toto na idolo-dolo liu sa vivia to sa mga nomidi mo sa mga chin sa bolet sa durbi chuba pulo oka bekam wala to sa klachu nangunang beauty ko kinanon hindi nangunang talaga ya sa vivia tabu talaga kiti ay alam na bu pala tinesal lang kata ti uy sa mazola ta sumpah iya ni binaga tu nanon tabiwe kan ko nambula ba koro ko dili di bolle ni binaga tu nanon da bula nanon da biwe kan inda pilo mani inda biu sibi tene bi baro ro ni ya do mai don mo den rendre pa ko don nanon so ko don mo den le kan soma tu ni sana len tambal tanta era tu na linga ko era biu ke me aku gani wala wali kan karabi kini kucira sabu gani wala wali kan karabi na tambu talang ala YouTube ti kakane kanino po. Siya ako rin siya kanino araw. Daw rawat tabungan na palulog. Tabungan na ulo ng rama, tambu kuti, toro na turang, tambu to ito ni guling-guling. Na ulan ko, tamu na yung kakane kanyo ta, mga kita. Daw na tambu to na kakane guling na sino ba ta, mga isu. Yung siya na bisa sa pambasita, yun ko. Nabay mga po na bisa. Siya nga bisa. Nabuna repeto tu mata chonga. Sa may bula bidur maki sa grabe na meron raw na sumati. Kung masum tikin na yaw kinila pambimbi. Grabe sombo. Sa nakasambi pa bulu tu bisaw. Nakay pa bulu na bisaw. Yun ang grabe na sumati na itu kin. Bidra taro baro tatong gramon. Pero bitam kin untuk kelas. Tini na makan. Kung na po tini kin na makan na re-re-re-re-re-re-re re na makan tuangan taro. Balik tak kita tu na iya yang bagi tim kendo pa buli bagi tim keruan kina bagi tim ketolu gona bunua yang sa suntaro na topa bunua lima na makadon ta bala tu siang no bolangan dongan na tubos igo na bola ona ta ba madal taka me tutu batasan ni rerenga ko tunggu
Yana buna sulikina lima na maka. Doang tahu tinam. Malramat. Yuri. Buna tinikina maka bal boy muna tingtang ruang. Tingtang mana tolong bicu kur tingtang mati ruang. Tingtang ke ruang ni bang bulan. Era mama mata kina siapa? Ketel bicu ko mat boleh le ma. Mama mata kana ibu baru ni bula enangon liu. Kina bisa wiso. Kesapang masih kita kina bula. Tingtang ke ruang ni baru ni bula. Era kapag matatani mo rin bulan ng Aurelio, bisa uso pamasikitin na kira. Di tama na tulog mo rito ano di tayo ruwa. Matay kumakaltang may ng Aurelio, ngununggo, nguninday, ibisaw. Tintang na kita ruwa, ng Aurelio, ngununggo, unibisaw. Yan ang unitinikin na maka. Kung na maka na Aurelio, kung na maka na ngununggo, doon na maka na bisaw, di man na maka pindua. Nagkamtal na kinikaruwa, santin kilo. Dan kita menuntut kelas kila pula kin se perolis tali puno ta bang sa pulo mikin na taro ay pos pula kin itu stali yar do yo kiba ka sar tim jori de sang lima tata blur pakai apa pala na screen yung na rita track sara na lo na YouTube siya nang nonton lang kin video yung lo na itu na dot to kin tul na dingo tul na dot to kin tambangan tul na dot na lo mikin na tawagod na bikin na resolution di LL. Kaya kila ni tatao tiyo siya bisuta. Bisuta. Onda naman tanda sa antola pangalan ng video may na ito ko rin cuma na YouTube. Sa antola pangalan video ya kaya ko kay blur. Siya ang para siyang lubli na naman tinipolar. Sa antola pangalan ng video rekam. Sa antola pangalan ng video ito lang bimikir siya. Sebentar, oke, sentuh lama. Teman lo, sentuh lama video ya, kita rita, na sarita kira to kini tu ko to sarto isa una sari matau. Tabaka, ena suleme bi na quality. Rita na pula mira na quality. Tabaka na quality. Kuweda pa ilim dondo. 144, 240, 360, 480, 720. Ang unang matama kira kuweda dondo. Ena bisutak tutur menarrik mai batik na ko nang gitlis so mai sesang lurim na choya para ita chubika na yo sera orang bita na nonton kelas teman berangan bita na nonton kelas jangan kalau dia mandi tak bikin entah muncul pun orang orang rendre namun rendre ko bel tenga ko na turang Yesus Kristo dan rata valu tirmen ko bel teroni ena pambulikan and want to run to sugi never fail us no fustikas you want it to weekend una ni rendre untuk kawas ma weekend untuk kawas ma weekend faith there is not tested is a faith that can be tested pamboltes yang dipatuli ya pamboltes yang diraw tamu na puno pamboti chisuki na balatan no pambota e patuli e avasarangan tela na may kalwar na kobelta wa mati o titul singa tuda ta balatan e wasop na rendre rawat lagi na bika na dapat rawat 6 bulan sing ko ay sobrang na kayo lo dulu muchunguri sobrang na kayo ngan ay naya bangango na muntura ng Jesu Kristo kaya po ito sa mga hindi chubi ka tarmoni hindi recho ng bulan ng rendre ko masuk bali da parre ko na talera na bali wir may bali ngayon na po manabika baron bulan pulutin ng takasi bulan ni kilumani na bulan ni wir rokobi kaya bulan ni bintu kay rawat kita na tisutu rawat kita na ya sa mga una gabi mo din dong talikin na yawan ni kelas rama di Poralit